Okay, mga igsunan, nani ato sa pagluto og lumpia, no? Kaya ibawon sa cluster namo magpista meron mga igsunan, no? Giniling niya. Ay nani simple lang ang pagluto, no? Tanawa na kung tago na ko ani. Ayun ni ko kana sa mami kanang noodles, no? Kanang panimpla noodles. Okay mo na akong isikreto butang liya, no? Maling palit kong noodles na duha ka po okra. Hindi na ta magtimpla-timpla lain ka na lami na kayo magisunan. Sunda lang ninyo na kung gusto mo. Tama po ito kuhan kanang itawag honey, no? Kanang dugos ug napoy tabasta sa ang kuhan ng tawag og spicy nga kuhan kanang nay singana sa pahanghang. Okay, mo to magisunan na atong sagot apoy ground nga kuan kanang gitawag o paminta, no? Yun na atong kuan tangan to ni og mao na simple ra pero lami na kauno, no? Tamis di kay tamis. Kaya na may honey da. Mao na. Ground pork ga kuan, no? Tang ahos ug bombay gisa. Dayon mao to ipamutang, no? Dayon photos na taron makaisunan kay atong bawno niyo kisunan sa ato ang pista sa amuang cluster 1 diri sa kuan amuang porok, no? Medalya Milagrosa among Santos magisunan. Okay na mao ni akong baon kay BYOP ami dinhi mahurot kay siguro ko gamay ra gyud manambong ani gamay ra man pud membro yung uban mga may nakita nako sa mga busy kuno sila, di sila ka-attend pero ambot pila ra kay mo attend ani. Sa pagdaghan no ato manubra mga panos, no, ibing house lang ning banila. Okay, mayong na bisita, basing na bisita nila, no, sa uban kay sa una diha man. Okay, mo ni may pilona ni kay aton ning high pride ron di madugay mga igsonan. Okay, mo ni mga katukar-tukar na sila, mauron ganadungog ninyo. Mao ni ang mauna ang amuang pista diha. Gawnaw na sila patukar, no? Okay, mosunod taron kay ato kaning prituhon kay gahimo man tani ang mong sudan magsunan. Okay, di ko ni kanira mong sudan. Ana poy na ilang sa mong kauban, no? Kay bring your own baon man. Okay, mao na pre gapito ta, no? Try na ditso. Nana ba pun mo prito, no? Ditso ra korot ang uban kay naman mo man ako ditso na basta di pud kayo inito ng mantika aron di mo pagod, no? Hinahinay ang pagkaluto, naluto na. Kayo nagisuna, no? Mo na siya. Di mo dugay luto na. Atong dalhon dito ni sa amo ang binyo, no? Kim kagisuna, no? Lami na magisunan, no? Klaro kung lamian sila ni. Okay, ready na. Mo na ako ang baon, ug na ako ang usang dalhon, duha ni akong klase akong baon nga dalhon didto magisunan. Okay, pakita niyo yung dugay kasi ako ipares ani magisunan. Ganyan na, daghan na kayo, di na mahurot, no, na sa katapirwer dako. Dagko po na siya, di po sa kabuok, di ko kahurot na og o gamay ra kagkaon bitaw joke. Okay. Okay, mao na akong ipares. Pwede na sumsum diha. Okay, magison daghang salamat, ha. O mayong adlaw atong tanan. O happy pista, bye.